Hello class, good day. So this is the lecture video that I promised. Sorry, medyo nalangay, no, nadugay. So, basically, let us continue where we stopped sa atong last nga meeting. Ay, didi ay, last na lecture video. So, last lecture video, I was discussing about, I think it was GCF. So, GCD. So the GCD I was, or is it about primes? Let me, sige ko ninguno nga to. I think it is kani siyang primes. So let us start over sa GCD. So GCD is that mangita ka og pinakadako nga number wherein makadivide kang both A ug B. So, kana ra gyud ang definition ni GCD. So, elementary pa ni, I think, elementary pa mo, nakabalo na mo sa ning GCD. Okay, so here are some common examples of GCD. Um, Here we see the GCD of 12 and 18 is 6. This is the largest number that could divide both 12 and 18, and the rest follows. And here is another example. For any integer a, we have a if we find a GCD of a 1 paired by any number, ang wala na gina siya laing GCD kundi 1 ra gyud. Because wala may laing makadivide kang 1, di ba? Nya si a, si unsa nga number is divisible by 1. So, in other words, if ang 1 parisan og any number or any integer, then wala siya laing GCD kundi 1. Dito sa C, for any prime P, we have GCD P and A is equals to P. Kani siya, pasabot ani is that if si A, no, ma-divide kang P, though si P is prime, but say for example 14, and then si A is 14, so ma-divide man siya 7, di ba? And 7 is prime. Sa ato pa, walay laing GCD, no? Kundi katong prime na iyang pares. If ever na 7 is P, nya ato ang A is 14, so walay lain na siyang GCD kundi 7 or katong prime. Again, since prime man, wala may makadivide sa iyang number other than itself and 1, then it should be that katong iyang partner dapat ma-divide pud siya para at least ang GCD is katong prime. If dili, sa ato pa si A is dili ma-divide kang P, then wala siya laing GCD kundi 1. So, kani siya, so far, ang example just says, ano lang, kaning, say property sa number, no? If parisan siya og prime, o parisan siya og 1. Now, suppose A is positive, then if A divides B, no? A only divides B if and only if, no? Ang GCD is A. Ang GCD sa duha ka number A o B is A. So again, murag ko ni siya self-explanatory wherein of course kung si A makadivide siya kang B tapos ato siyang pangitaan ning duha ka number og GCD, of course si A na gid na. Di ba? Kay ma-divide man niya si B. So that is some of the examples of GCD. Some also, these examples are also very helpful, no? Kay murag generalize man niya. So just keep in mind these examples. Okay, so here are another theorem that you should also keep in mind. So here is another example that you should keep in mind. Sorry, balik-balik ra ko. It says here that a positive integer d is equals to the GCD of a and b if and only if d has the following two properties. First property is that d divides both a and b. So ma-GCD ra siya sa duha ka number if kaning d nimo ma-divide niya both si a ug si b. Another property is that if C divides both A and B, then C divides D. So out of pa, if we find a number C that divides both A and B, so makita tag number other than D nga makadivide kang A and B. Sa ato pa kaning C dapat tong lain nga number should also makadivide po dapat siya kang D.
Okay. So, nga na ra siya nga properties, no? Just keep in mind. So, muna siya ang properties sa ato ang GCD. Now, here are some of the properties, most common properties na also you should also keep in mind. Una is pwede na to mabali-bali. So, GCD of A and B is equivalent to the GCD of B and A. Diri sa letter B is that if x is greater than 0, then no, kung natay integer na greater than 0 and then atong i-multiply ang A sa katong nga number ug si B atong nga number and na pangitaon na tong iyang GCD, it is equivalently mura ra ka og nagingon og ani nga format. So it's like it's they are practically equivalent, no? So kung kani nga number ma-divide kang x tapos kani nga ay ma-times ato kang x, si b times ato kang x, sa ato pa ang iyang GCD is that kato nga number times kaning x. Okay. And the proving of this, I think nasa internet. But for now, just keep this in mind, kani nga mga properties. Because mag-quiz ko ani. Okay. Maghatag ra ko og example ani maybe karong Monday sa pag-meet nato no kay ako man ni siyang i-review to answer your questions. And also for clarification before ta mo proceed na pod sa ato ang next nga topic. Next nga subtopic. Okay. So let's proceed. Kani si C, if D is equals to the GCD of A and B, then sa ato pa, kung i-divide na to daan ang ilang GCD kang A ug kang B, dapat ang GCD ana niya is 1 na. Nganuman, okay, take note, ato nang gi-divide daan tong pinakadako nga number nga maka-divide kang A ug kang B. So, ato nang gi-divide sa ila daan. So, ato pa, mura na siya na lowest term. Now, if na lowest term na atong A ug B, di ato pa, wala na ilang maka-divide sa ila duha nga common nga number. So, of course, mahitabo karon ang ilang GCD, mahimo na lang og 1. Okay. Now, here, diri na punta sa D. For any integer x, GCD A, B, it is equals to kaning nga format. Sa unsang integer nga x, no? Kung ato na siyang anion nga format, parehara na sila og GCD kani og kani. Okay? So, murag lisod siya i-wrap around kani siyang D no nga properties. But again, dawatan na lang ninyo. Okay? So, i-keep in mind na lang na nataing ani nga properties sa GCD. Okay. So, nasipyat ko ani og cut no. Bali wala na dapat ni kani balik naman sa last. So kani ra gyud duha ang ako ang buot ipasabot ani. Ako ang kani nga slide kani ra duha si Theorem 11.13 ug si Corollary 11.14. Okay, so what is a corollary? So natingala-tingali mo or I think na-explain na tingali ni sa una no unsa nang corollary sa inyo ha. So basically corollary meaning if ang theorem before sa iya ha is na prove na. Bali apas siya no. Maro siya og apas nga thought ba murag kanang murag additional siya nga kanang conclusion ana nga theorem. Okay? So, here in the theorem 11.13, let D be the smallest positive integer of the form ax plus by. Then sa ato pa, ang GCD ni A ug ni B is equals to D. No? So, kani siya, masulatin nato in this format, ax plus by. Knowing nga na dapat ay x ug y. Okay ba? So, sa ato pa, natay ma-times kang x o plus ma-times nato kang plus katong kani, no? Natay ma-times po kang b wherein na kung ato silang i-add, no? Mo equal siya sa iyahang GCD. Okay, nainga na nga properties ang GCD.
Okay, so another corollary is that suppose D is equals to the GCD of AB, then there exists integer X and Y. Umuna ni siya, no? Muna siya kung pasabot. So, sa ato pa, na nag-exist na X ug Y, wherein kung i-times nato itong X kang A, and i-times nato ang Y kang B, and then we add both products, mabalik ta sa ato ang GCD. Okay, in that case, para asa ni ma'am, if you want to pursue, pa-remind lang ko para at least na amoy mahunanan ba nga application niya. If you want to know more about cryptography, internet security, kanang mga compression, kanang kanang mga compression kanang inyong i-rar, inyong i-zip ang isa ka file, actually gagamit ni sila ing ani nga method. So, gamit ni siya og kaning ani nga properties sa usa ka number. 'Di ba? Kay it's actually representing numbers in different formats, no? So, ing ana na siya. Murag ganang compression wherein you're just like a certain file, imo na lang siyang i-represent into another format na gamay-gamay siya, nga compact siya. Okay. So, ing ana, no? Now, let's proceed to Euclidean algorithm. Ma'am, marag lisod siya paminawon. Lisod siya, but actually this is very easy. This is a method that lets you find the GCD of two numbers using successive division. So, ana lang siya. You see manggod kung kamo lugar pabuhaton mo o algorithm wherein papangitaon mo sa GCD sa duha ka number. Ang pinakauna mo gawa sa inyong utok is unsa man. Saman, mangita mo og mga number nga maka-divide sa duha, di ba? Inyong ilista. So, ang number ni A, ang A lugar, unsa nga mga number maka-divide sa iya. Lista na. Okay. Si B, ilista pod ninyo ang mga number maka-divide sa iya. Tapos, pangitaw ninyo ang pinaka-common and pinaka-dako. And then, that is your GCD. Now, if that is your process, so kada number mangita mo og maka-divide sa iya ha. So sa ato pa katong mobalik mo sa process two times, no? Kay si A pangitaan ninyo pinakadako nga number maka-divide sa iya ha. Si B pangitaan po ninyo, di ba? So nagbalik-balik mo. At the same time, nagdepende pa gyud na sa kung unsa kadako ang duha ka number. So, kung ato na siyang designan og algorithm, mudagan na siya og zero, mudagan na siya og zero na hinoon. Mudagan na siya og big O of square root of n. No? So, square root of n ang iyang runtime. Now, again, mobalik ko, no? Square root of n. Murag tanaw na to, ma'am, gamay naman ang square root of n. Actually, it is not. Though naka-square root siya, the bigger the number, okay, borderline na pud ni siya exponential. Kay magkadako man ang number, magkadako ang kaning atong A ug B, magkahinay gid siya. Okay? Wherein ang atong A, ang atong n pa gyud is ang value ni A plus ang value ni B. So, ing-ana siya ka inefficient, kumbaga. Now, si Euclidean algorithm, iyan ang gisolve para dili po kayo ing-ana kahinay. Ang iyahang runtime ni Euclidean algorithm is big O of log n. So, mas paspas yun siya compared sa katong ato ang unang nga method na pinakasayon. No? Pero actually, napa may mas sayon, mas paspas nga mga algorithm out there. Pero murag complicated na siya. Mabalik ta sa katong prime, katong mangita bitog mga prime numbers. Kato siya, again, hangtod ron mga panahon na no, wala pa'y nakabuhat og algorithm wherein mudagan to siya in linear time. No, linear ra gani. Linear, wala pa. So, I mean, pa siya nakabuhat og algorithm wherein dili siya polynomial time siya. Pasabot sa polynomial time, ang n to the power of something. So, sa ato pa, in other words, para masabtan akong gingon, no, hangtod ron wa pinakabuhat og algorithm na mapangita og prime numbers in using
efficiently, no? Efficient algorithm, wala pa. So, sa ato pa, finding prime numbers, basically, kana nga process. Dopi, sayon ra sa atong una-una. Computers, dugay kayo na siya. Hinay na siya. So, kana nga fact, gitok advantage na nila to make, to establish, or create kaning mga security systems, no? Sa security systems mga na magamit nato. I'll be explaining that by the end of this topic manggod sa number theory mag-explain man ko og RSA og unsa tong isa. So kana sila mga security features man na. So makabalo ra mo kabalo ra mo in near time. But again, balik ta sa ato ang Euclidean algorithm, no? Tas lagi kay ko giyaw. Balik ta sa atong Euclidean algorithm, napay laing process ani nga mas efficient siya. Pero di gyud siya nga nakapaspas gyud, no? In the world of computer science manggod, maka-increase lang kagamay sa iyang runtime or makapapaspas lang ka miskin fraction of a second, dako na kay na nga tabang makadaog na ka nag Nobel Prize. Char. Yes, kung maka-discover kag algorithm na makapapaspas or mas paspas, yes, pwede gyud na madato gyud mo ana. Anyway, so nga na siya. Now, ang Euclidean algorithm balihon na to, ang tawag niya is ang process sa Euclidean algorithm ug balihon nato, ang tawag niya is unraveling algorithm. Kay kaning unraveling algorithm mo ni siya kung giingon na process wherein makapangita mo og value ni x ug y such that mo satisfy siya ani nga format. Okay, let's go to the example. So this is the example. So we are asked to find the GCD of 540 and 168. No? So pangitaan na nato siya GCD, si 540 ug si 168. So ang pinakauna natong buhaton is this, no? I-divide na to si 540 kang 168. Diba? So, divide na to. Muna siya Euclidean ha. Keep that in mind. So, una nga buhaton ni Euclidean algorithm is i-divide niya si 540 kay 168. And then here is the computation. We have 3 and then we have a remainder 36. Okay. Now, 36 atong remainder. Di naman na ma-divide kang 168 si 36. So, muhundang na ta diha. Now, the next thing natong buhaton is that kanina pud si 168 balik atong number nga atong gidividean. Mo na pud atong dividean sa remainder ato. So in here, since 168 man tong atong gidividean diri as a step 1, so gibutang nato siya diri. And then naman siya remainder nga 36. So kaning 36 atong gidivide kang 168. Now ato na pud na siyang gi-compute and then we find that the answer is 4 with the remainder 24. Now, let's repeat the process ra gihapon. So man, na ba sunod na process? So again, si 36 man atong gi-dividean, so ato siyang gibutang diri sa sulod, and then the remainder atong gi-divide sa iya, which is 24. Okay. So, we perform the division again, and then we find na ang answer is 1 with a remainder 12. So, kaning 12, ato na pong utrohon na pod. So, kanina pod si 24, ato na pong gidividean sa iyang remainder, no, sa previous nga step, which is 12. Now, nahitabo ani is that, charan, wala na siya'y, unsa man, remainder. So, again, kung wala na si Euclidean algorithm, muhunong ra siya if wala na siya makita nga remainder. As you can see, wala na may remainder, so nihunong na siya sa step 4. Now, unsa man ninyo pagpangita sa GCD, amo sa paghuman ani nga process. Ang katong number, no, nga pinaka-last, ang katong remainder nga pinaka-last nga remainder wherein dili is 0, mo na to siya ang GCD. As you can see, ang pinaka-last itong remainder is 0 man, kayo niundang naman siya. Diba? Maundang naman ang Euclidean if mo 0 ang remainder. So,
katong number before ato. No? Katong remainder before ato nga step. And as you can see, ang remainder before ato is ang 12. So, sa ato pa, ang GCD ni 540 ug ni 168 is 12. 12. 12. Okay. Balik-balik ko sa 12. 12. Basta 12. Alright. So, ingana siya. Now, kaning sa figure B, ang nahitabo ani is just, iyara siyang gisulat in a way nga mas dali siya ma-unravel. No, kay mag-unraveling man ta. So, kato unraveling algorithm, ato man to siyang i-apply. So, kani siya, this is a process wherein, para mas dali lang nato siya mapaatras, no? Magbalik, mobalik. So, here, ato lang giutro og format ni si 1. So basically ang buot ipasabot ani ni 1 is kung si 540 is equals to 3 times 168 plus ang iyang remainder 36. So giutro rin ni siya og sulat, di ba? Kung i-times nato si 3 kang 168 nga dungagan nato og remainder, di ba? 540 man. So gingan lang siya pag format, no? So this is the remainder and this is the divisor and this one. This is the katong quotient, katong atong answer. Tapos muna dahil ni ato ang katong number nga gi-divided. And also there is a step 2, ginga na rapod niya pag-format sa step 3 and sa step 4. Now let's proceed to the unraveling algorithm. Ato na ning atrason, i-atras na. So ingani ni siya. So before we unravel, atong tanawon sa katong before dito mo unravel, no, I want to I want you to take note na ang GCD ni 540 ni 168, okay? Ang GCD ni 168 ug ni 36, kato mga gipang bali-bali, no, ang remainder ug katong dividend. Ang GCD ni 24 ug ni 36 ug ang GCD ni 12 ug ni 24 are all the same, which is 12. So ingana. So Euclidean algorithm hits a lot of lots of stones, no? I hit a lot of bird with one stone. Okay. So ano na siya, just keep this in mind. Okay, this is another property that you should be able to keep in mind. So now let's go to the unraveling algorithm. We must find the x and y wherein mag-follow siya ani nga format. No? Kato kung gingon ka ganina. So, the first thing that we do is this one. Muuna ta, ato sang i-record tong tulo ka step or katong mga step wherein dili pa zero ang ato ang remainder. So, here, ang mga step nga di pa zero atong remainder is 1, 2, ug si 3. Now, what we do is that sugod ta sa katong pinaka-latest nga step, which is katong 3. Pinaka-last nga step, mo to si 3. Atong buhaton is that if there is a value in 3 that is found in 2, ato to siyang i-substitute. So, as you can see, since na may 24 diri kang 3, and that si 2, it says here nga 24 is equals to this one, no? Ato na siyang i-substitute sa 24 diri. So, ang nahitabo, nahimo na siya og ani. So, instead of 24 ang atong gibutang diri, kay 24 man di ba? So, instead of 24 diri, atong gibutang is kani siya. Si 168 minus 4 times 36. Kana atong gibutang di. So, here, ato na din na siyang i-solve. And so, we come up with this one. So, may mo na dayon naging ani ang ato ang format. So, 5 times 36 minus 1 times 168. Now, as you can see, nakakita at nag 36 diri. Now, tuman naman tag-substitute sa 2, no, kani atras man ta, kanina pod sa 1. Since naman tayo 36 diri, and it says here that 36 is equals to 540 minus 3 times 168, no? And then, naman tayo 36, unsay sunod buhaton? The same ra sa katong last natong gibuhat. Ato lang substitute ang ato ang 36 sa kaninga value. So,
nahimo na dayon siya og ani. Wherein 5 is equals to 5 times 540 minus 3 times 168. So instead nga 36, atong ibutang diri atong ibutang is kani. Tapos minus 1 times 168. And then we multiply that hangtod sa makuha na dayon ni nato. Okay. So here, nakuha na nato. Nakarealize mo? Nakuha na nato nga atong x sub y is si 5 and 16. No, kanibalik naman ta sa daan nga format which is 540 and 168. Kaning daan nga mga number nga itong gipangitaan og GCD. Nakita naman nato utro si 540 ug si 168. Sa ato pa katong mga number nga gitimes sa ilaha mo na to si x ug si y, which is equals to the GCD 12. So, ingana siya. Ingana nga to ang unraveling algorithm. If you have further questions, please write down your questions right now or keep them in mind para sa itong meeting makapangutana na dayon mo. I will re-explain this. So, magdungag ko og example sa atong next nga meeting before ko makig-quiz sa inyo ha. Oh. So, para makasure ko nga namin na-learn so far. Okay. Now, let's proceed to the LCM or the least common multiple. So, kani siyang least common multiple, suppose A and B are non-zero integers. Note that A and B, the absolute value of A times B is a positive common multiple of A and B. Thus, there exists a smallest positive common multiple of A and B called the least common multiple of A and B, denoted by AB. So, this common multiple just means that, unsa man, it is the pinakagamay nga number na pwede na to ma-times kang A o kang B. So, here is an example, okay? Pinakagamay nga number wherein ma-times na to lagi kay A o kang B. No? Or mura siya o pinakagamay nga number nga pwede na to ma-divide kang both kang 2 o kang 3. No? Okay. So here is the in Theorem 11.16 kani siya mo ni siya ang formula to find the LCM of A and B. Basically, nagamit ng gihapon ta og katong GCD. So, ingana na siya if lisod dagko na nga mga number, kani lang ang gamita. Tapos in finding the GCD, kato lang Euclidean gamita. Okay? So here are the examples of the LCM. So the LCM of 2 and 3 is 6. Sa ato pa, pwede na to ma-divide si 6 kang 2 ug 3. Wala na ilaing mas gamay kang 6 nga pwede ma-divide kang 2 ug kang 3. The LCM of 4 and 6 is 12. The LCM of 9 and 10 is 90. Another example is that for any positive integer a, we have the LCM 1a. So, the same versus sa GCD, di ba kaganina? If, for example, 1 ang imong ipares ana nga number and then pangitaan nimo na siya LCM, of course, wala na siya laing LCM kundi si a ra gihapon. Okay, of course, pa may ma-divide na to kang a, kang 1. Man siya maka-divide other than itself. So, siya. Next is, kung natay prime, tapos ipares nato siya sa any number, no? Any number A. So, it could, pwede nga if ma-divide, if A is divisible by P, sa ato pa, ang LCM niya is A. However, if dili, then ang LCM niya is A multiplied by P. So, pare-pareha gyapon sa GCD kay ganina ang iyang properties. Tapos, suppose A and B are both positive integers, then A can be divided by B. If and only if, no? Ang LCM ni A ug ni B is equals to B. So, pwede ra nga we say that kung ang A ma-divide kang B sa ato pa ato ang for example, ato ang B is 12 tapos ato ang A is 6. So, ang LCM na niya automatic si katoong B. Okay? Wala na lain. So,
that is some of the examples. It's very useful examples kay again gi-general man niya. So just keep them in mind. Okay. So next we will be discussing fundamental theorem of arithmetic. So in this case, I think ako na ni siyang i-discuss next meeting na tingali karon ng Monday because we are running at around 30 minutes. And I'm pretty sure na I think nakabasa ko ana nga if your lecture video is more than 30 na ang comprehension ana sa estudyante wala na. So um I think tara tataman 30 minutes. I will be explaining further no humanon na ko ning nga topic until explainan lang sa ata mo no. So basically, kung tanawan nato ning overview human na ta sa divisibility, we are still under primes. No, dugay kay ko na human sa primes. Under kang primes is katumang GCD, LCM, human na siya. Na next is the modular arithmetic that I'll be discussing this Monday. Tapos the Euler function and the public key crypto system and RSA, muna siya akong giingon, will be discussed next meeting. Kaning Euler function will be discussed next um karong Thursday. Tapos next week tingali ta mag RSA. And then afterwards, so sa ato pa next week, no, mag-quiz, mag-long quiz na dayon ta before mo proceed sa next nga topic which is si Ma'am Saga na dayon ang mutudlo. So, hapit na ta mahuman. Si modular arithmetic and si Euler function, they're medyo lisod. Medyo dili ra mga okay raman yung mga topic pero di siya nga nakataas. Tapos kaning si crypto systems and RSA maghatag la ko lecture video ani. Nato instructor from Germany that explains very well unsa ning RSA. No, ako nang ihatag. So that is all for this lecture video. If you have question, please do ask me. Don't hesitate. And that will be all. So thank you.